mga hinigugma diha ni Kristo. Karong tuiga 2025, Jubilee Year, tuig sa Jubileo, nga para nato mga Kristiyano, the year of grace and favor, tuig sa grasya o panalangin sa Dios. Mga kaigsunan, matud pa sa atong bago lamang nagtaliwan nga Santo Papa, Papa Francisco, usa sa nindot nga panalangin sa Ginoo mao ang kalinaw. Og matud pa niya siyang sulat niya atong 1 sa Enero 2019, ang maayong politika mao'y pamaagi pagdangat sa malinawon nga katilingban. Mao kini ang akong pangandoy sumaabot nga eleksyon Mayo 12. Doon na kita'y katungod, isip mga kandidato o magboboto, aron ang atong gipangandoy nga kalinaw o kauswagan moabot nato. O kini una sa mga magboboto, pinaagi sa pag-ampo o paggamit sa atong konsyensya o dili sa atong gustong madawat sa bulsa nga maka-influensya sa atong botohon. Mga kaigsunan, nindot huna-hunaon nga kita mismo, kita nga mga mulupyo o mga politiko, mao'y hinungdan sa atong gipangandoy kalinaw kauswagan sa atong nasod. Ampo kita og paningkamot kita nga kining umaabot nga eleksyon mao'y pamaagi aron matud pa through clean, honest, peaceful elections ang atong pinangga nga Pilipinas, ang atong pinangga nga kaigsuunan katawhan sa simbahan, mahimong tinuod nga mga magboboto diha sa espiritu sa kamatuoran o gugma. Nangandoy kayuhan sa katilingban o gatong nasod. Ninyong tanan, ang atong pagampo, ang atong pangandoy, panalanginan sa Ginoo, nining tuig sa Jubileo. Amen.